Salamat sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amin, among langit ng Amahan. Nagpasalamat kami kanimo sa imong grasya o hugba. Salamat sa imong panahon ni gayon. Ngayon ihatag ka na mo. Salamat sa imong pagpanalipod sa mga anak, mga apo, sa among mga kinabuhi, sa pamilya, sa community, uguban pa na among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong grasya o hugba. Salamat sa imong pasaylo, sa imong kaluoy namo. Pinintana na mahan, among kinangipangayo sa ngalan ni Kristo, among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan ko, diha kang Kristo Jesus, mayong buntag sa tibuok kalibutan, maabot na ning atong sibya sa Facebook o sa YouTube, Holy Pour. Subscribe lagi hapon sa atong Holy Pour niya. Pag naot na to, mayong panglawas kaninyo, labi na sa mga Cebuano, mga Bisaya sa tibuok kalibutan. Bisan tagdagantag problema, mga kaigsunan, pandili tamuhunong aning ato ang mission, labi na din aning social media, YouTube, kining Facebook, uguban pa. Mao nga, nilimutaga, atong hisgutan kining gitawag o actual grace, grasya nga makatabang mga kaigsunan. So, itawag nag-actual grace kay grasya nga itong madawat. So din sa itong outline, naghisgot ni unsa mang kining actual grace. Ikaduha, duha ka matang ang actual grace. Mga hiyas actual grace. O kinahanglan alang sa kaluwasan. Ang bahin sa tao, biha sa lihok sa grasya. Mauna ko na mga kaigsunan ang atong hisgutan. Una din he, itawag ni unsa man ni actual grace. Ang actual grace mao ang pag supernatural ang abag gikan sa Dios nga mulamdag sa salabutan ug muligon sa kabubuton diha sa pagbuhat ug maayo ug paglikay sa dautan gumikan sa sala sa kalibutan o sa salabutan sa tao gingit-ngitan o ang iyang kabubuton na huyang. Mao nang atong mabasa sa Roma 1:21, Roma City 21. Busa nagikinahanglan kita nining Dios noon nga abag kay wa tay mahimo kung wa ang Dios nato. Sumana sa San Juan kapitulo 15 bersikulo 5 nga kung ang Ginoo kita mahimo eh. So mo na nga udangob dito sa Ginoo, so mo na nga sa amin sa among bahin nagsubo may tungod kay namatay ang maguwang ni Mrs. Nako ni Sister Inday, namatay si Maximo Malasaga Duarte. So alang sa mga parinte ya, sa Maasin o sa Dien Dapit nga mga Duarte nga ilang banay, mong panga subo kita tungod sa kamatayon sa iyang kinabuhi. Para yung tamang igsoon ining actual grace nga itong giskutan unsa man kini, ang laing giskutan das kasulatan nagitukod mahitungod og nagtudlo mahitungod ni ining maong talagsaong abag gikan sa Dios aron mahimo kita nga pagkinabuhi subay sa iyang pagtawag. Wala kami igong katakos sa pag-angkon nga mahimo kita kami nga maong sa maong buluhaton. Ang maong katakos lagikan gayud sa Dios. Sumala sa suwatin San Pablo sa 2 Corinto 3:5. Ug ang panag nag ugas ug binhi si Apollo ang nagbisibis sa tanom apan ang Dios ana bang nagpatubo ni ini 1 Corinto 3:6. Dili ba ang Dios man ang naghatag kaninyo sa tanang butang 1 Corinto 4
bersikulo siti mga kaigsunan. Ya, nganong nganong sab nga ako nga mang malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang sa imong alang niining gitawag kanimo. Pilipos kapitulo episode 1 versikulo 18. Ang karuha duha ka matang sa gitawag o actual grace. Una ang teolohiya miila sa duha ka matang sa actual grace mga kaigsunan. Una o kung number 1 ascendin o atin attention o na antecedent grace mao kini ang grasya nga mupahiusa sa gawasnong lihok sa kabubuton mao kini ang lihok sa Dios sulod nato ug sa walay pag tabang nato. Si Jesus nagpasabot niini sa iyang pag-ingon wala kamoy walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya sa San Juan 6:44 mga kaigsunan. Ug niya nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok og nagdala kanako magdani kaniya maable ang pultahan ug musulod ako sa iyang balay og makigsalo kaniya sa pagkaon siya uban kanako. Pilipos asana pinadayag 3:20 ikaduha gitawag siya consequent grace mao kini ang grasya nga mo lihok dungan sa tawo sa gawasnong lihok sa kabubuton mao kini ang lihok sa Dios sulod nato uban ang atong pagtabang sa ato pag di ta magampo sa di sad mo tabang ang Ginoo og lihok kay wa man ta magpatabang niya sumo na nga sa atong ampo sa atong lihok nga madawat nato ni kaduha nga actual grace mo sang magampo sa ta nga ang atong mga buhatonon mo lampos ba mga kaigsunan. Labaw akong naghago kay ang ubang nga apostolis bisan tuod dili kini bunga sa atong sa akong pagpaningkamot kun dili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sulod kanako 1 Corinto 15:10 mga kaigsoon. Kadayon kamo pagpaningkamot uban ang kahadlok o pagtahod aron paghingpit sa inyong kaluwasan kay ang Dios anaa kanunay diha sa grasya aron muhatag kaninyo tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Pilipos 2:13 kanang paningkamot panimbaso kamo pagluwas morning Pilipos 2:12-13 mga kaigsoonan. Lain pa kanang gitawag og hiyas sa mga hiyas sa actual grace. Number 1, ihatag diha sa paninginhanglan kay tumanon gayod sa Dios ang iyang saad ug dili siya mutugot nga kanang tintalon kamo labaw sa madaog sa panahon sa tintintal o pagatintalon sa panahon nga tintalon kamo maghatag ako kaninyo kusog pagsukol sa tintasyon o pagkugi o sa paagi pagbuntog niini 1 Corinto 10:13. Ikaduha mga kaigsunan dili makabot pinaagi sa tawhanong
paning kamot. Wa kita tao mahimo ang tao no bisig unsa o banato musmud mud mud unsa o banato ampo kung di mo tugot ang Ginoo wa kita mahimo so mo nang kutob lang sa atong ma abot mga kaigsunan basta nakita nga naglihok ta pinagis pagtuo maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios dili kini inyong buhat ing buhat kini sa gasa sa Dios busa walay makapasigarbo nini sanglit dili kami bunga sa inyong mga paningkamot episo 2:8 ngatos jis mga kaisunan ikatulo gitawag kinig alang sa tanan kaya ang pagparayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao nga mao ang grasya nga nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan o sa kalibutanong kailibgon o pagkinabuhi sa mapinugnganon sa kaugalingon mga kaigsoonan matarong o Diyos nun suma sa Tito 2 Kapitulo 2:11 ngadtos 12 mga kaigsoonan ikaw pat nga hiyas sa actual grace moba tubo ug dugang grasya ug ang anaa sa kahatagan ni kahatagan ug pag-abag dugang ug maka baton siya ug labaw pa sa iyang gikinahanglan apan wala gayoy inyuha iya ha bisan pa gani ang jutay nga an iya uhaon pa gikan kaniya salamat ta sa nagwatching no salamat ta sa nagtanaw sa atong live salamat so mo kana mga kaigsoonan ug mabasa na to na sa Mateo 25:29 mga kaigsoonan ikalimang lihok o mulihok diha sa kinang gitawag na to og nagkalain-laing paagi extra o eternal gitawag siya eternal grace ang tanang hitabo sa atong kinabuhi mahimong gamiton sa Dios nga okasyon aron sa pag sanayan pagkabig kanato ngadto kiniya pananglit sa mga milagro o sa mga wali nga atong nadungog o pagbasa sa Biblia o bisan sa kanang balatian o ang kamatayon mga kaigsoonan nanas 2 Corinto 12:7-8 so mo na nga ang gracias Ginoo nagatang labi na kinahanglan ta og sakramento sa dihog. So nya pasalamat ta sa Ginoo nga nining simanaha, maging mga simana nagaluwas ta. Bisan tuod namatay ang usa apa naluwas kay nahilugan man. Ang usa naulian bisan sa hitabo niya. So mo na atong nakita magigsunan. So dinhi sa 2 Corinto 12:8-9, Roma 8:29. Ikaunom, mahimong isalikway sa Dios sama gayod kamo sa inyong katigulangan. Gisupak ninyo kanunay ang Espiritu Santo. Buhat 7:51. Ikapito, madawat pinagi sa mga sakramento o diha sa pag-ampo busa masaligon kita kikinhanglan kanato o muduol kita sa trono sa Dios dili atua ang grasya aron madawat nato ang kaluoy o ang giyang grasya sa atong gikinhanglan Hebrehanon kapitulo 4:16 mga kaigsoonan ugon niya pangayo kamo ug kamo atagan
pangika kamo ug kamo makakaplag ug pagtuktok kamo ug kamo ablihan ang pultahan alang kaninyo. Mateo 7 bersikulo 7 mga kaigsoonan. Kinahanglan sa kaluwasan ang maong actual grace. Yana, ato pa di kabiyaan sa Ginoo ba kay kining actual grace ato mo yung buhaton o ato masaksihan ang gugma o kaayo sa Ginoo. Sama karong adlaw. Dako man yung gugma sa Ginoo kay nagsaulog man ta ang tibok simbahan sa Sacred Heart of Jesus. Diha sa Maasin, Malapok, Norte. Mauron ang pista nila dito pero ugma na siguro ang misa. Kay kini man ang pistas tibuok kalibutan mao manay pistas norte gitawag og Sagrado Corazon. Nya sa binasaya pa kasing-kasing ni Jesus. Nya mao may patron diha sa Malapok Norte nga naa na puy parokyang natukod ubos niya ng kapilya nga gidebosyonan og Sagrado Corazon. Nya matag yung tuig unta ako makaanha diha kay na ay gracias Ginoo pero karon rag na disgrasya man. Kay way kwarta namatay pag yun ang soon bayaw so mo na nga pagampo lang ato o pasalamat ni Jesus nini nga mga panahon na nga tagaan pag ihapunta niya higayon magkaadto po ta sunod tuig lugay pa o pala yung tama iksoon nini itong paghisgot nagikinanglan sa kaluwasan ang maong grasya. Si Jesus mingon, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Amo itong akong iuna ganyang paglito, San Juan 15:5. Hawa sa talagsaong abag, gikan sa Dios. Ang tao dili gayod maka lahutay diha sa pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton. Number one, gikinahanglan aron ang tao mag hinulsol kay ang kasubo nagikan sa Dios makapahinulsol o makatultol ninyo aron ang tao makahinulsol kay ang kasubo nagikan man sa Dios nini ngadto sa kaluwasan. Mo nang mabasa nato sa 2 Korinto 7 bersikulo 10. Ikaduha, kinahanglan aron ang tao mutuo. So manay mahitabo nga ang Ginoo muhatag milagro o makita niya nga nang ninguha o naningkamot ang tao. So manay gitawag og supernatural. O ganiya, nining kaduha, kay pinaagis pagtuo, maluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi dili iya sa Dios. So, muna nga itong mabasa sa Episo 2:8 ngadto sa 9. Ikatulo, gikinahanglan aron ang tao magbuhat o mayo. Inaot unta, maturpan ni San Pablo, ngang atong Ginoong Jesucristo o ang Dios, atong amahan, nga nahigugma kanato o naghatag kanato walay katapusang walay katapusan nga pagdasig nga kadasig nga masamayo paglaom pinagi sa iyang grasya. Magdasig ug magligon kaninyo sa pagbuhat putli sa tanang maayo. 2 Tesalonica 2:16 ngadtos at 17. Ugon niya sa ikaupat, kinahanglan aron ang tao muampo busa kinahanglan nga hibaluan ninyo nga ang tao nga gigam sana gimanduan sa espiritu sa Dios tili di makatunglo kang Jesus o walay makasugid nga si Jesus mao ang Ginoo. Gawas kon manduan siya
sa Espiritu Santo. Mga kaigsunan, so, mabasa na to na sa 2 Korinto. Unya 1 Korinto 12 versikulo 3, mga kaigsunan. Ikalima, ikinanglan paglikay sa sala. Nining paagiha ita ihatagan og bililhon og dakong mga gasa sa iyang paglikay sa sala. Nining paagiha iya kitang gihatagan og bililhon og dakong grasya nga gisaad aron pinaagi sa maong paglikay. Makalikay kamo sa kadaot o makadaot nga kailibgon o kalibutanon. 2 Pedro 1 versikulo 4. Ikaunom, kinanglan paglahutay o busa sigurua ako nga maayong buhat nga gisugdan sa Dios. Diha kaninyo padayon gayod kam padayon gayod siya hangtod mahuman nini ang pagbalik ni Kristo Jesus. Pilipos 1 versikulo 6, mga kaigsunan. So din he, makita na to ang paagi ug lihok sa Dios. Sunod, ang bahin sa tao diha sa lihok sa grasya. Diha sa Catechism 2001 kanang CCC Catechism of the Catholic Church, mga kaigsunan. Ang pag-andam sa tao alang sa pagdawat sa grasya o sa kabuhat sa grasya. Ug ang grasya gikinahanglan aron pagpukaw o pagparayon sa atong pag-abag diha sa matarong justification. Muhingpit diha kanato unsay iyang kasuguan o nasugdan tungod kay siya ang muhingpit sa iyang buhat uban sa atong kabubuton misugod sa pagbuhat aron ato kining ibuot, matud pa ni San Agustin. Sa pagkatinuod kita usab nagbuhat apan igo lamang itang miabag uban sa Dios nga nagbuhat tungod kay ang iyang kaluoy naguna kanato. Kini naguna kanato aron kita ayuhon ug mosunod kanato aron siya naayo na kita hatagan kita sa kinabuhi. Dili naguna kanato aron sa pagtawag kanato ug misunod kanato aron kita mahimaya. Kini naguna kanato aron kita magkinabuhi sa matarong ug musunod kanato aron pag makita kanunay magkinabuhi uban sa Dios tungod kay kun wala siya wala kitay mahimo, mga kaigsunan. Diya sa Catechism, maugihapon, CCC, Catechism Catholic Church, 2002, ang gawas nun nga lihok sa Dios na ngayo o kagawasan nga tubag sa tao. Tungod kay ang Dios mibuhat sa tao diha sa iyang dagway pinagis paghatag kaniya uban sa kagawasan o gahum pag hibalo o gugma kaniya, mga kaigsunan. So umana si Credat kuno wis gugma si Jesus mo nang kanang iyang kasing-kasing bisan sa Eucharistia mapakita siya o pagtugot pagligon niya tungwa na mutuog mahuyang, mga kaigsunan. Padayon ta mga kaigsunan nga ang Dios mibuhat sa tao diha sa iyang
dagway pinagi sa pagbuhat kaniya, uban ang kagawasan ug gahom ug gugma ug ang Dios mo hikap ug mopalihok sa kasing-kasing sa tao ug siya mutabang diha sa pangindahay sa kamatuoran ug kaayo nga siya lamang ang magkatagbaw. Ang mga saad sa kinabuhing dayon mutubag labaw sa tanang paglaom ngadto niini gipangindahay kon pagkatapos sa imong kinabuhi mga kaigsoonan. No, mga maayo kaayo nga buhat ikaw milahutay mipahulay sa ika-pitong adlaw kini mao ang paghitabo pinaagi sa tingog sa imong basahon nga sa katapusan sa imong pagbuhat sa mga pagkatinuod maayo kaayo tungod kay siya naghatag niining niini kamo kami usab mo pahulay diha kanimo sa pahulay sa kinabuhing dayon matud pa ni San Agustin. So din hay mga kaigsoonan, natapos ang atong paghistugot nining itawag na tug actual grace o nang hinauta inyong i-subscribe atong Holy Four aron muguha atong mga video. Dang salamat sa inyong pag-uban kanato o pagtanaw pagtapos aning YouTube Holy Four YouTube channel. Dang salamat, God bless us all. Sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.